truth and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, kandidato pagkamayor sa Calamba, Misamis Occidental, giakusahang mastermind sa pagpusil sa iyang kaatbang. LTO, manakop bisan holiday, hugot ng operasyon, ipatuman bisan Semana Santa. Gihimakak ni Luisito Villanueva Jr., mayoralty candidate sa Calamba, Misamis Occidental, nga siya ang mastermind sa pagpusil kang mayoralty candidate George Garwin Matunog nga iyang katbang pagka-mayor sa lungsod. Nabalaka na hinoon karon si Villanueva kay mikatag sa social media nga nagtago-tago siya tungod sa kasong frustrated murder. Anyang report ni Neptali Batuleño. Gitubag ni former Calamba Mayor ug mayoralty candidate Luisito Villanueva Jr. ang pasangil ni mayoralty candidate George Garwin Matunog mao kini ang mastermind sa pagpusil sa naulahi. Subala ni Villanueva nga walay kabatuoran ang pasangil ni Matunog tungod kay wala siya maila sa nasangpit nga lungsod nga muhibo sa maong krimen. Inugang ni Villanueva nga nabalaka siya human nga mikatag sa social media nga nagtago-tago siya tungod kay wanted kini sa kasong frustrated murder. Say-say niini nga walay kamatuuran nga pinangita na siya sa balaod ug mitago tungod kay wa pausab siya makadawat sa complaint affidavit nga gipasaka ni Matunog ngadto sa Provincial Prosecutor's Office niadtong Abril 8. Kahirumduman nga lakip si Villanueva sa tulo ka mga tawo nga gipasakaan og kasong frustrated murder diin siya ang gitumbok nga mastermind. And now, mastermind si Mayor Luisito Villanueva. Identified siya through yes, nandiyan naman sa investigation. Sa kabahin ni Villanueva, say-say niini nga wala siya igong rason nga mupapusil ni Matunog. Gisay-say niini ang tulo ka rason nga dili gayud mahimo niya ang pagpapusil ni Matunog. Una, wala sila sukad mag-away. Ikaduha, ang pamilya Matunog suod sa ilang pamilya. Ug ikatulo, bahin sa politika, sumala ni Villanueva daog na siyang daan kung basihan ang mga survey ug layo ra ang gintang ni Matunog. Na siyak ko ana kay wala man kuhay mo ana na kay una wala gud mi sukad mag-away ana ni George Matunog Jr. Wala gyud sato pa wala koy pagdumot niya then ikaduha amigo magali mi ana kay katumboy pa si daddy o kanang ilang pamilya close kayo ngano mo pun wala man koy motibo nga kanang ipapusil siya kay kung sa politika lang, daog naman ko daan. Natingala si Villanueva nganong natumbok siya nga mastermind nga wala pa man gani madrakpi ang trigger man o ang nag-drive sa motor single nga gisakyan sa mga suspek sibo sa nakita sa CCTV footage. Nagtuo si Villanueva nga gusto lang siya nga dauto ni Matunog ilabi na nga atbang sila sa politika. Gusto niyo ko niya dauton. Kay didadali ko niya file ang kaso ng eleksyon na automatic na himo na kung mastermind nga wala pagali madakpi ng duha ka respondent nga di-assume na ko sa video mo to'y trigger man o kanang driver. So naunsa man nga automatic naman kung dapat unahong itong duha dahil pag suti sa duha confess sa duha mahimo na dahil kung ikatulo. Yan na automatic man na ko wabay ko dapat anong complete affidavit yung sa pagtagna nila. Kahirumduman nga nasamdan si Matunog sa iyang tingkoy nga milapu sa tuong aping nini human nga gipusil sa riding and tandem niadtong Marso 13 sa Barangay Southwestern Poblacion Calamba, Misamis Occidental sa may alas 9:30 sa buntag. Nakuhaan pa og CCTV footage abawang hitabo diin gimbestigahan sa gimugna nga task force Matunog. Neptali Batuleño, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.
natugaw ang malinaon unta nga unang adlaw sa overseas absentee voting sulod sa Philippine Consulate General sa Dubai o Northern Emirates ni adtong adlawng Domingo, Abril 10, tungod sa aligasyon sa usa sa mga botante nga adunay nagpakalap og pre-shaded ballots sa social media. Ani ang report ni UAE News Bureau Chief Henry Abenis Makahilo. Gidagsa sa mga botante ang unang adlaw sa overseas absentee voting sulod sa Philippine Consulate General in Dubai and Northern Emirates. Taas na ang linya sa ganghaan sa konsulado sa dihang giablihan sa mga Special Board of Election Inspectors ang mga electronic voting machines. Excited ang uban sa mga botante, ilabi na kadtong adunay gisuportahan ng mga partido ug kadtong adunay mga paboritong kandidato sa pagka-presidente o pagka-senador. Apan bago pa man mahuman ang adlaw sa botohan, migawas ang hungihong nga usa ka botante ang mihimo og aligasyon nga adunay pre-shaded ballot ang gipakatag sa social media aron kopyahon sa mga botante sa UAE. Tungod niini, nagpagagawas gilayon ang konsulado og official statement nga nanghimakak sa maong hungihong. Matod sa official statement, walay basihan og kamatuoran ang maong impormasyon tungod kay walay nahitalang reklamo nga nagikan mismo sa 1,391 ka mga botante sa unang adlaw sa OAV. Gipamatudan usab kini sa mga volunteer poll watchers sa lima ka political parties nga nagbantay sa gipahigayong voting process ni anang adlawa ingon ang konsulado. Tambag sa konsulado sa mga botante nga kun adunay mga irregularidad nga ilang naobserbahan sa ilang pagbutar, ipahibalo dayon kini sa mga poll clerks ug election officers. Dugang pa sa konsulado ang pagpakatag og mga alegasyon og mga impormasyon sa social media ug messaging applications nga dili beripikado sa mga otoridad ug walay kamatuoran ginadili sa balaod sa UAE busa kinahanglan nga likayan kini sa publiko. Henry Abenis Makahilo, Newsline Philippines. Stay safe. Biyahing Misamis Occidental si presidential candidate Senador Manny Pacquiao aron mangampanya. Siya ang nangulo sa usa ka prayer rally sa Ozami City diin iyang gibatbat nga dako ang mamahimong kausaban sa usa ka tawo kung maduol kini sa Ginoo. Anyang report ni Neptali Batuleño. Mitambong si presidential aspirant Senador Manny Pacquiao sa gihimong prayer rally sa Ozami City. Si Pacquiao sa usab sa namulong sa mong pre-rally, din gibat-bat nini ang kausaban sa tao pinagi sa pagtuog pagtuman sa balaod sa Dios. Kauban usab ni Pacquiao yung asawa nga si Jinky, kinsa bihalad pagkinigo sa kaawit sa mong pre-rally. Ang pagbisita ni Pacquiao sa mong pre-rally mo'y kabahin siyang pangampanya sa lalawigan sa Misamis Occidental, din unang gibisita nini ang lungsod sa Plaridel, Oroquieta City o Calamba. Inugok si Pacquiao sa iya mga fans ug supporters. Sa isay ni Pacquiao, nga prioridad niya ang mga kabus kuno galing buda o gini sa pagkapangulo sa nasod. Neptali Batuleño, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. At Tangi Training Center gihatag sa TESDA ngadto sa LGU sa Santo Tomas, Davao del Norte. Kung presyo sa pangsagol sa pagluto og binignit, walay paglihok. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbango ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis. One Nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilongga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilongga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Dili ma
magpanuko ang Land Transportation Office sa pagpanikop sa mga malapason sa balaod trapiko. Kay bisan holiday, ilahagyod kining operasyonan o karong Semana Santa, magpahigayon og hugot nga monitoring o operasyon ang LTO, partikular na sa mga kolorum nga mga sakyanan. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Why holiday sa dakop, mao kini ang gipaklaro sa Land Transportation Office. Dili magpanuko ang mga personahe sa law enforcement unit sa LTO 11 nga manakop labi na sa mga kulurom nga sakyanan. Matud ni Thomas Edward Ruales, hepe sa law enforcement unit, mas gipahugtan nila ang paghiling sa mga papeles labi na kay sagad sa mga kulurom units mubiyahe kay nagtuo nga walay dakop. So karon padayon ta sa ato ang offline Semana Santa biyaheng ayos. Then, nag-check ta sa terminal o sa roadworthiness ang mga sakyanan. O even sa kalsada, nag-para ta mga biyahe, nag-monitor ta sa mga travel. So, kanidili lang ni siya diari sa Davao City, of course, with the whole of Region 11 sa provinces nato. Then, naman tayo mga district enforcers dito, same pod na po sila ilang plan program of activities. Bisita ta sa mga terminals. Ginaat nga natong entry and exit points. Tanawon nato mga pertinent documents kung okay pa ba. Then number one, ang gina-operation na namo karon ka ng kolorum. So, mga private vehicles na nagapamasada. So, kana gina-reiterate na po namo nga kung pwede ang mga ato ang mga pasahero, mga biyahidor karon dapat dito ta sa tamang sakayan lang dyan sa terminal. Then ang mga van na may body markings, kung wala, dili na siya franchise na UV na pampasahero na van. Padayon usab ang operasyon sa LTO sa pagukod sa mga sakyanan nga illegal nga namasada dinhi sa syudad. Karon daghan gihapon og kanang of course since naga-upgrade pud sila kumbaga. So sa una terminal lang karon nagapanguha na sila through social media, nagapre-booking na sila. So mas lisod yun siya dakpon karon. But of course kami po, nagapangita po magpaagi na para mapakgang na natong mga illegal nga pagpasada. Sukad nag-level 1 quarantine status sa Dakbayan, o gibalik ang full capacity sulod sa mga sakyanan, balik dakop na sab ang LTO sa mga driver nga makasupak sa gilatid nga balaod trapiko. Hugot gihapon ang atong pagpatuman, although nga natay medyo naglaylo tagamay tungod atong pandemic, kasi kailangan og kanang naglisod po ng mga tao, ang seating capacity gibaba. But now we're back at 100% capacity na po. Kana ginatanaw na po namo, naghugot na, hinahinay taghugot na po karon. Gina-educate na to mga drivers na to, nga 100% na ta, di na ta mag-allow anang pakabiton pa dyan ninyo or kanang magsabak-sabak. So kana ginadakop dyan namo, gina-discourage dyan namo gihapon ron. Sukad niya itong Enero hangtod karong adlaw, mukabat na sa 26 ka mga kulurum nga sakyanan ang nadakpan sa LTO. Pahimangno sa mga otoridad sa mga motorista nga kanunay dalahon ang mga importanteng dokumento sama sa driver's license ug updated nga rehistro sa sakyanan aron dunay ikapakita atol sa mandatory inspection. Eugene Hinutan, Newsline Philippines Davao Region. Stay safe. Portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Formal nang giturn over sa Technical Education and Skills Development Authority Contesda ang usa ka training center ngadto sa lokal nga gobyerno sa Santo Tomas, Davao del Norte. Unang makagamit niini ang mga miyembro sa tribo nga mopailawom sa dressmaking training. Ani ang report? Formal lang napirmahan ang Memorandum of Agreement tali sa TESDA ug lokal nga gobyerno sa lungsod sa Santo Tomas, Davao del Norte kaganyang buntag alang sa duha ka andanang training center. Halos tunga sa milyon ka pesos ang gigahin nga pondo aron matukod kini. Sila TESDA Secretary Isidro La Peña, Santo Tomas Mayor Ernesto Evangelista ug uban pang opisyal ang namerma sa MOA.
ang two-story training center na himutang sa yuta sa gobyerno sa Federal Road 9 nga duo lang sa mga proyekto nga gihatag sa nasyonal nga panggamhanan. Salamat po ko sa general sa atong artista program kay karon man gud ang kwanto kayo karoon ang implementation yun is halos equal in kwanto tanan. Wala kita ay uragwag kayo kung padayo yun kayo ang nakita mong ginato ang tanan ng mga implementing agency karoon isang bansa ang tanong department na agyot. Unang makagamit sa training center ang mga miyembro sa Tribong Talaadig o Gatamanubo nga mupailawom sa dressmaking training. Og usanan ini si Rowena andito. Ako kayo maglabang sa amin. Ano man? Nakatabang siya sa amin sa manabuhian. Nagpasalamat si Mayor Evangelista sa proyekto sa TESDA sa Santo Tomas tungod kay daghan na ang natabangan ug milambo ang kinabuhi. Ipupo sa TESDA kaya usagin sila na nakahatag yung lukulogan ako na labi pa sa skills training din sa Santo Tomas. Sa iyang mensahe, gipadangat ni Secretary Lepenia sa katauhan ang kamahinungdanon sa proyekto alang sa mga miyembro sa tribo. Pero pag kahit na gusto ninyong mag-training kayo dito sa Santo Tomas, ganahan ba kayo na mag-biyahe pa papuntang Itago araw-araw para mag-training? Siyempre hindi. Yun yung alam ng ating mayor. Na dati naman ganyan, pero hindi nabigyan ng pansin. Pero sa administrasyon ng ating mayor ngayon, nakita niya yun. Kung mayroon sinabi ni Ali Linda, mag-umpisa pa lang, mayroon na kayong building. Mayroon na kayong training center. So, kaya nga sabi ko, this is something na hindi dapat mapalampas ng TESDA. Gihatagan o gibugaton ni Lepenia ang kasinsiro ni President Rodrigo Duterte nga suportahan ang nagkadaiyang sektor sa nasod. Mitunol ang lokal nga gobyerno sa Mati City og inflatable rubber boat sa Philippine Coast Guard kagahapon sa buntag, Abril 12, 2022. Ang emergency response inflatable boat nagkantidad og 862,000 pesos. Apil sab sa gitunol ang duha ka set sa dive regulator nga nagkantidad og 20,000 pesos matag usa. Sa kinatibukan, may balor sa 948,000 pesos ang gigahing pondo sa lokal nga gobyerno lang sa mga naisgutang ekipo. Ang mga donasyon hulip sa mga ekipo sa Coast Guard. Mismong si Mati City Mayor Michelle Nakpil Rabat ang mitunol sa mga ekipo kang Commander Lieutenant Junior Grade Elmar Messina, ang commander sa Coast Guard sa Mati. Ang turnover ceremony gitambungan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office sa pagpanguna ni Charlemagne Bagasol. Binignit overload kini ang sagad nga mabasa sa social media inig magsingabot na ang Semana Santa. Sanglit kini ang alternatibo sa karne. Tagpila kaha ang presyo sa mga sahog sa binignit? Sayron ta sa report ni Eugene Hinutan. Sikat ang binignit ugubang kakanin inig Semana Santa nga alternatibo sa karne. Usa sa mga sahog sa binignit syempre ang asukar, landang, pilit, kamote, saging ug uban pa. Sumala sa mga negosyante, walay pagsaka sa presyo niini. Ang palit karon sa kay okay lang gihapon niya, ang presyo na mo lang gihapon, walay nagbag-o. Ang gata lang ni mahal kay tungod sa mahal ang per kilo karon kuha na mo sa minta. Ginalauman jud na mo kay open naman ta. Nga mo na nagkuhan jud mi karon. Dati wala mi garipak karon, nagaripak mi kay para paspas na jud ang hatag sa tao, paspas na ang palit. Okay man karon sa mong palit nga ginaot nga kusog siya karon sa mabutay nga mahal na adlaw. Ano man ang hinay ba siya ka sa karon? Sa karon hinaw ba jud siya sir og sa karong huwebes pa siya Bernes nga mo kuanay siya. Maura man gihapon ang presyo sir bisag wala pa siya mahal na adlaw, wala man mi nagbag-o. Og gilauman na mo sir nga kusog siya karon og unta nga mas maayo ang dagan sa mong negosyo. Sa Bangkiruhan Public Market, ani ang presyo sa mga sahog sa sikat nga binignit. Pero kung nag-budget yun ka,
ayaw kabalaka kay pwede ra makapalit o ginagmay sanglit. Doon na sila'y pinutos nga baligya. Kung ang ubang negosyante wala may pasaka sa presyo sa ilang produkto, dinhi sa tindahan ni Remy Alfonso adunay adjustment sa ubang presyo sa iyang gibaligya. Matud niya, may pasaka sa gamay o presyo ang iyang mga supplier. Medyo ni mahal karon sir kayo. Sama aning mga inani. Mahal man sila pamasahe kay ilang ikuan manggod ang ilang pag-travel. Mahal daw ang gasolina. So mahal ilang pamasahe niya pag dispose nila diri, mahal pod. Bisan pa man nga walay price increase, nagpabiling menos gihapon ang palit sa karon. Busa, naglaom ang mga negosyante nga unta dagsangon sa ilang mga suki ang ilang mga paninda karong Semana Santa. Eugene Hinutan, Newsline Philippines Davao Region. Stay safe. Naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa duga mga balita, bisitaha ang website na www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na inyong ishare pinagi sa Newsline Messenger. Makita o sa Bini News sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. Oo, mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines. So, syempre sa app nga, TikTok. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!